everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Katapusan, kadaugan, Sa maring naman. Hello? Hello? Herbert Rondo? Yes, sir. Kinsa ni palihog? Mr. Carpio? Kato nagpaayon ni mo sa sakinan. Uy, sir. May ipaayo na sa ka, sir? Kuhaon ko ikaw isip maintenance sa akong mga sakinan. Okay ka ba? Ha? Biyahe ng imong shop. O ikaw na ang akong himong maintenance sa akong mga sakinan. Sir, kining... Ako anday, gusto kong makikita ni mo. Aron magkasutit ang maayo. Pwede ba? Kung sir, kining... asa man? O, kano sa, sir? Oh, nabusog ka ba, Herbert? Oh, okay kay sir. Busog kayo. Good. You know, kung ako na gani nagpatawag ko sa katao, kana siya nagpasabot kung unsa siya kamahinungdanon para nako. Sir. Nakauyon ko og nakagusto ko sa iyong trabaho. Bisan tuod og bag-o lang kung nakailan nimo. Pero, sold out ko nimo. Salamat, sir. Hinungdan nga tanyagan ko ikaw. Ikaw ang himuon akong maintenance sa akong mga sakinan. May problema na, sir. Kung sa gani, ang problema gani kasi yung mga sakinan, sir, mapatawag ko na po nimo. Gusto nako nga i-full time nimo ang pagtrabaho nako. Sir, murag lisod siya na. Tingnan ni sir, kay naman ko i-shop, sir. Nahibaw ko. Pero kung pilay kitaon nimo sa imong shop, dublihon ako. Sir? Kining pagdag shop, di sa disayon, tungod kay imo manatanan. Abangan sa area, abangan sa kuryente, tubig, materyales, di ba? May punto ka diya, sir. O diyan na pagi customer ng mga kuripot. Unya kung di makuha ang ilang sakinan sa pizza nga imong gisaad nila, masuko pa. Kana, sir, hustogi ka, sir, tinuod gini. Mao na kinabuhi sa mekaniko. Ug aron pagwagtang anang maong pressure, kuhaon ti ka. Isip maintenance ako mga sakinan. Anugon kayong abilidad nimo? Sir, kuhan mo ko, sir, no? Mamo ko na ikikuhana mo sa mga panginabuhi, sir. Ingon man, sa paggasto na ako sa kumanghon ka nag-eskwela. Di na problema. Hatagan di kag 1,000 per day. Libre bay o kaon. 1,000 per day, sir. Oh, Herbert. Uyon ka ba? Nauna-un pa na ako tingali, sir. Hibaw ka, nakakita ka mag-good sa ako mga sakinan. Mga luxury cars. Ug di ko gusto mga ordinaryo mga mekaniko ang muhikap nini. Gusto ko mga expert sama nimo. Well, na good in theory pero mas epektibo sab ang practical ug actual nga performance sa mekaniko. Salamat nga nakagusto ka, sir. Think it over, Herbert. imong biyaan ang atong shop, nay? Tungo na ning Mount Tanyag dong. Marang-arang magod. Masa ka, no? May ba ka? 1,000 ang adlaw. Sa ato pa, 30,000 ang buwan. Kana ko ni-appeal ko na ng bingo. So sa 30, o sa kabuan, 30 ka adlaw na. May nga anak gino. Libre kaon. Libre kaon. Nga, libre pagani bay.
Sa ato pre man di ka muli din eh. O maingon-ingon na dong. Ay lang naman ni Kalain po daan ay. Sa ato pa. Ako lang din usa diri sa ato. Sa to pa dili ka uyon. Batiya sa naman ni Hindi man ka papaulion. Unsa man magtrabaho ka bisig gabi Uli lang man Kung makauli ka matag gabi, uyon ko. Okay, sultihan ako. Maayo biyang offer sa Manoy? 1,000. 1,000 good per day. Nya, wa pa kay labad sa Di ka matagbaw gunahuna sa bayaran ng kuryente. Tubig. Narabay mga customer nga, gahi kayong mabayad. Maulagi dong, pinuulagi na. Kapilan ko kasaksi ni mo nga budagop ka sa barangay. Para lang sa pagpaningil sa dagang mga nakautang ni mo. Tinuod na dong. Kisam nang tawhana ang meal fare mo Manoy. Mr. Carpio. Okay. Muuli ka matagabi Muna gusto mo. Unta, sir. Okay, approve. Why problema? Salamat, sir. Pero, sir, klaro lang na ako, sir. Pila may akong buwan na, sir. Ang akong madawat patagbuwan. 7,000 a week. Klaro na? Yes, sir. Go ka na. Committee ka na ako. Okay, sir. Okay. Good. Very good. Gusto kong sugod ayon next month. Mag-start ka na. Sa pagtrabaho din ako. Advance payment. Good for 1 month. Oh, sir. Herbert, dahi ko. Gusto na kong kasiguruhan. Daw ito. Good for 1 month advance. 30,000 pesos. Sir. Salamat, sir. Next month, mag-start ka na. Okay, sir. Sakto, sir, nga mahumar kong trabaho ang nakapinding nga ihonon ako sa shop. Okay. Pero hindi na ako magdugay. Nagkasinabot na kita. Herbert Rondo. Okay, sir. Excuse me. Simple ra kay binistihan. Nag-short lang. Nagka-sunglass. Mati pa kay t-shirt. Daan kay tanawon. Way mga lahas. Nagchinilas lang. Pero naidwa ka bodyguard nga nagkuyog-kuyog. Tuwa na sila. May balong na sila sige na. Interesado kayo siya makuha na. Para mas may na natin ngayon, inganyatan ako 7,000 per week. Huwag labad sa sa pagpaningil sa mga customer. Kung tingali sa mga sweldo, magkataba na kayo dako sa pag-eskwela ni RR. Milagro, nami ka. Unya, wa ba pahibaw? Ngano di ay, Maris? Wa lang. Basin og naniid ka nako. Kung wa pay laing mo sundo nako. Wala ba na sa kuna-una? Mao ba? Huwag ginamasol sa kuna-una, oy. Kanatungod kay dako kay salig di mo, nga dili ka magbinuang nako. Na. Ayaw gyud palabi. Ayaw og kumpiyansa. Kay kung pirmi kong maiubos nimo, pagkadaghan ra bag yung makig-friend sa Facebook, makig-chat. Nisali ko nimo, Maris. Oh. Ingna na siya nga ayaw palabig salig. Ako bitaw, samtang wa pa ta makasal. Dili pa gyud ko makasiguro nga ikaw, maako na. Maris, Dili kaayo ko tantong masalig. Kay, kung simba ko og mapakyas, sakit kaayo. panumpa ko, honest pa, di ka mapakyas. Matagak pag-ani ang kanon nga naa sa imong baba. Okay, kaya hindi na ito maglalis na. Dali, mga unta. Oh, na, wala ba ko'y budget? Doon ako dire. Oh, yamat record. Mas maayos na ang magkasal, tita. Kay Maraga. Doon na kay wa ipahipaw na ako daw.
Ang mahitungod sa unsa? Nga doon na di ay nahitabo. Doon ay ni-attempt og patay nimo. Aha? Nga nawa man ko nimo sulti. Kanatungod kay di ko gusto mabalaka ka. Dili day ka gusto nga magpakabana ko nimo. No. Dili sa ingon yan. Dili ko gusto mahasol ka. Ana di ay ka. Kun pananglit, ug dunay mo attempt na ko og rape. Dili lang sa di ay ko masulti nimo, aron dili ka mapalaka. Maris. Herbert, bati man na. At least pa, pahibawon ko nimo. Okay. Sunod, paibaon di ka. Ayaw na lang. Ayaw na lang. Kay mahasol unya ko. Tanawara na siya. Luuran kayo. Kung masulti ka na ako, maayo. Pero og dili. Ang masadong mamugos ko. Okay, Roy? Mulsulti na lagi ko, honest ba? Okay. Thank you. Daghan maligag kwarta ron. Naka-kubra ka sa imong customer? Usa na sa akong isultiro nimo. Nga naman, unsa man na? Sirhan ako ang akong shop. Nga naman? Doon na kay bagong negosyo? Gikuha ko isip maintenance sa mga sakyanan. 7,000 per week. Meaning, 1,000 per day? Oo, libre pa kaon. Yamat ra gud. Kinsa man ang maong employer nimo? Si Mr. Carpio. Murag makabuhi ka na og asawa, ana, Herbert. Ha? Unya man eh. Kini atong shop. Unsaon naman lang ni. Mahimo rong, sirhan lang ginoon na. Mientras tanto. Ande sa nako gusto nga i-dispatchar kini maong shop kasi bako niyang bulilyaso ko dito. Makabalik ko, maka-operate ko balik, di ba? Oh, ikaw ba may bawa mo na eh. Okay man kasi nga, magulian ka. Misugot dong. Sige, sugot ko. Iyan ako silang Sir Carpio. Unang adlaw kini sa kong pag-report. Ang gamay lungag sa gate. May milili, mataray na kita. Unsay toyo? Bagong maintenance ni Sir Carpio, Herbert Rondo. Giablihan. Sud. Palingkuron ko na ko diha sa may lawn chair. Asa ka si Sir Carpio? Giablihan pultahan. Si Sir Carpio Latikali. Ani kawas sa kasiksing babae. Nag-short lang. Pinakigol. Nakaspagiti nga mikawas. Good morning. Ikaw si Herbert Rondo? Yes, miss. I am Ara. Ako ang imong supervisor. And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.